Ang miagi, zombie ang plano ni Professor Draco nga ibatok sa superhero. Si Juno usab nalagat kauban ang mga silinganan nga buot niyang tabangan. Gihatda niya si Lendel og isda nga iyang kuha lakip na si Malina. Apan dili siya makaharong sa nawahi. Unya, gisayra ni Bert si Tyrone nga gihatdan og isda ni Juno si Malina. Mitambag kining dili na ipadayon ang pagpaninguha sa babay kay wala man kini paglaom tungod ni Juno. Apan namong kining kun unsay iyang gusto, iya gyud kining makuha. Si Bensya usab nagpasabot nga andam na kining makigrelasyon sila si Juno ug Malina. Balik ni Professor Draco og Tadlong, maghimo sila pakisusi sa mga dapit, diin nagpakita ang superhero. Mga higala, niya ang naigsumpay ning atong sugilanon. Juno! Ang superhero. Salamat wa kadugong. Wa propoy. Bitaw. Asa man ang unang dapit ka atong atuan? Adto ta mag-una sa Santa Barbara, Tadlong. Sa Santa Barbara! Salamat kay Haniwa, Juno. Wa ako magdala sa salamat. Kita biyan tanan nagtinabangay sa pagpanagat. Gikulitas Ginoo. Nagkakawatag dagang isda. Busa, ato ta ang ipagpasalamat niya. Sao ka ba na mo pagbayan si mong nahimo na mo, Juno? Ayan ginan yung nauna. Grasya sa Ginoo kini mga isda nga ato nagkuha sa pagpanagat. Usa pa, malipay na kong maghuhi-huhi ta ang tanan dinhi sa ato. Magtinabangay ta kanunay. Gasya kayo sa Ginoo na po, Juno. Huwag kanunay kayo na po kiyampo. Juno, ha? Padalaginan ka o Kana, mo ni pinakalabing importante sa tanan. Nga di kita malimot sa Ginoo. Kay wag kita mahimo kung wa siya. Maogyan. Unya, magbuwag-buwag lang tanin nyo, ha? Para matubod nyo ka ng mga isdang nyo nakuha. Sige, ha? Sige. Salamat din yung tanan. Sige, salamat, Juno. Salamat sa kayo, Juno, ha? Nalipay jud kaayo ang mga kasilinganan nato din ni Juno. Kay swertihon magyud kuno sila kung ikaw ang ikauban nila sa pagpanagat. Daghan gyud kuno pod silang kuha. Dako sa kong kalipay na Binsya. Nga nagtanaw nilang nalipay sila. Juno, Kung ingon palagi niya tanong tao sa kalibutan ay nga dili malimot nga na Ginoo nga nagatiman na to. Ang itong daygon o pasalamatan. Pagkanindot nga mabuhi. Nga na ang pagdati ay pagkanindot sa kalibutan. Way away. O mapatigbabaw gyud ang gugma o kalinaw. Digid mawa sa kung nahunang gisulti ni Bart nako. Gandi na lang gid ko papadayunon sa kung tinguha ni Melina kay na si Juno. Ha! Juno, ha? Kinahanglan mangita kong paagi nga mausab ang tinagdan ni Melina ni Juno. Nga maglagot siya niini. Mao niya akong buhaton. Pero saon ka na ako. Ay, sa may angin akong buhaton ang maglagot si Melina. Buset eh. Tayron! Ay, Tayron! Woo! May Tayron! Si Bart, siya nang nagpaingay. Uso niyang gibitbit. Laos dali ay! Ay, pagsinggit-singgit niya! Kadita mga bungol! Kakita ka! Ha? Dako kayong isda kung nagkisi-kisi pa. Uy, klaro kayong labas ni. Sugbat rin, ha? Daku sa isda! Pwede magsutukil na! Sugba tuwa kilaw! Oo, ba? Sige, sige. Yun na. Kadita. Diin man mo. Hinatag ni Juno. Oh. Ikan sila ng isda, kauban ng laman sa lingan. Daghan kay sila og kuha, uy. Grabe lagi. Lipay mga tao, lipay kay mga tao. Ahak ba gikan na yun ng Juno. Labay na ay! Unsingan? Labay ko tang. Yabag ka. Labay gyud. Kung di na nimo ilabay Dadaan na dito sa inyo.
Ay kung sumuk-sumuk ka din ha. Noon sa man taon ka Tyrone, oy! Pakanoon ko ni mo, anak, ha? Unsa pala gibutang sa ungo, anak? Patay ko! Sabada Tyrone, ay! Kadiyo, Tragod Bart. Sold out naman kang Juno. Usa lang ka isda, ha? Tuwa na kadapig niya? Unsa ko nang ipanulti daw ni Wa ka makadungog sa pagisulti? Unsa mo daw ka, oy! Ingna lang niyang naunsa, ha? Wa ka mahibong? Kung nganong dagang pirmig kuha nga isda si Juno? Nag-apas na mo sa isda, God. Tanawa niya ron pila ka mga adlaw. Ako ipamantawad ninyo nga dili ordinaryo ning itabua. Gidaog mo sa black magic sa pamilya ni Juno nga pulos ungo. Tyrone! Balimbing ni si Barta. Usa lang ka isda nga gihatag ni Juno. Murag kinsa nang haria si Juno para niya. Ha! Mungkin ang lang mangita gikupagi na mausab ang pagtanaw sa mga tao ni Juno. Kinahanglan yun. Taon-taon na kung wa makabatikod ni atong Tyrone nga imong suod Juno nga nasuroy dinis ato. Di ba ba na makas hinungdan, ni Binsya? Nagkanasig na himong sipyat na ako. Nato na eh. Labi na ito pagsugo niya ni Bart nga maniid din sa ato. Ay nagkasulti magkaha mo bahin, ana. Oh, nagkasulti man eh. Buot siyang mulimod. Pero napiki siya sa kong istorya. Maayo untag magkauli mo, Juno, anak. Nay, ba kang wako'y problema. Wako ganit na ginauta ang iya mga nahimo. Bisan giunsa kos pagsabot. Naingon si Tyrone anak tungod ni Malina. Nay, Kay diha makagusto si Malina ni mo. ay, ikaw ginay. Nay, may eskwela na di ko ha. Pasibaliit ko. Nadiyang tanang halin sa isda na yo. Naanambag. Ay, sige, kay basig maliit ka. Pero may kabayang mugikan nga apiki na. Ay, sa man, na kay kwarta diya para sa imong snacks. Oh, diya, nay. Pamin ako, nay. Diyan to na ko. Sige, amping anak. Panalanginan o kubanan ka unta kanunay sa Ginoo, Juno. Hurot ko akong bilib ni Juno Malina, kay daghan kay midayek niya nga mga mananagat ini sa ato. Kay basta na ako na si Juno uban nila sa pagpanakat, daghan kay kuno sila kuha. Maubitaw na ako nadunggan, Lindel. Ang akong ganahan niya no kay hapitan kit mighatag og isda dito sa amo. Hasta sad mi, Lindel. Haya-haya sa mauyab ni Juno sa, kay di lang gwapo, buutan na, kugihan pag yun, di bali no? Ha? Oo, bitaw. Kanang, unya Lin, nanguyab na si Juno nimo? Nanguyab ba, uy? Haambot niya. Mura man gani nagmahadlo kung muduol na ko. Uy, hala, mura magnangluod ang tinubagan. Awag yun di ay? Kung mo na, sige ligpaduding. Ambot lang anak niya, uy. Gusto tingali niya nga ang babae mo ay manguyab niya. Ni, kalain. Hala no, pwede na manguyab ang babae sa lalaki, Lin. Ambot lang. Pagtarong ba? Ambot ni mo, uy. May buot naman ka. Pwede tingali no. Kay wa may palaod ka nagili sa babae nga manguyab sa lalaki. Pastilan ni mo, Lindel. Ngano nanguta naman kuno ka? Kuan? Kanang, suwayan ka na kung panguyab si Juno, no? Ha? Sige. Suway. Panguyab eh. Uy, niyaasa man ka. Hoy! Hoy! Hala, nasuko. Uy, Lin, kumitsa na to, oy! Huwat ako, oy! Huwat ako ba? Lin! Kalain ni mo, oy, mamiya raman ka. Kumitsa raman gutong ako, good. Gisuwayan ta lang ka kung unsa imong reaksyon. Siya ba, mangluod ayon. Imo ka na lagi na sa Juno lagi. Siya no, sensitive ka ayo. Kung dili pa lang di ay lain paminaw, no? Kay babae lagi ta.
Hagbay ra kung nanguyab ni Juno, ah. Di katawa man ko ka. Nahimuot ko nimo. Saba diha, uy. Bitaw, uy, tinuod syud na. Paita na tong mga babae, no? Murag, unfair man para nato. Nganong ang lalaki na may pwedeng manguyab? Alkansi kay ta kung kita makagusto og lalaki, kay magantos man kita. Kung wa siya gusto nato, aw, papauso. Hangi, kala, hindi ko, uy. Mabarato ta, ana. May magdili virgin. Patuyang malantawon kalindel, uy. Bitaw! Magpakipot kay di ay tanong. Kinahanglan nga i-reserve ginato ang atong virginity sa lalaki nga may ato mabana. Mo na ginaingon nga periodness. Oh, uwa palagi si Juno. Ay da, mahibong pa man ka na imong idolin, uy. Mamukalit naman nagtunga. Ay, hala. May bell na. Maugin. Tala. Mag-ceremony na. Pero pagyapon si Juno. Ay, hala si Jono Linay. Huwag ay palibak, oh. Jono! Okay, now you can proceed to your respective group for your science experiment. You can choose your leader among you. But remember, nobody is allowed to go outside the campus. Oh, understand? Yes, Sir Tamban. Lin, napil na tong grupo si Juno. Bitaw. Pero nasagulan mo sa tagway batasan nga Tyron, eh. Bitaw, eh. Natimingan man po pagbahin-bahin ni Sir Tamban, eh. Ay, mga guwaps. Sarata ka, group. Che. Ano sa'yo problema ni mo, Lindel? Ha? Wala. Di ala ko feel. Oh, Juno, one group rata. Dali. Juno, dali na. O katong nasakop sa among grupo, dali na mo. Bring your materials, ha? Ato na ta magpili sa gawas kung kinsa atong leader. Juno, dali na. Dali na, Juno, oy. Let's go. patagad po ni tawhan nila. Tana, Lindel. Tanalin. Oh, uy! Wata sa gunin niyo, uy! One group man kata! So, mag-choose tag leader sa atong group nga maoy mo lead nato sa experiment. Ay, si Juno lang leader na to. Bitaw, si Juno lang. Hasta ko ha, si Juno ang akong gusto ha. So, si Juno na ang atong leader. Okay. Kadiyot lang. Ako dapat leader ano, uy! Wala do? Oh, science good ning subject ka good. Bright ko ini. Pinya ka na si Juno, mailan na siya sa math. Self-serving. O, sa ito gisulti mo, Lindel? Kung dili pa ka tungol, kadungo punta ka. Lindel. Ikaw ba palaguton ko ni mo da? Ha? Ala, Juno, awa, Juno, Iron, ayaw! Laban ka? Juno. Huwag ka mo laban. Ang ako lang, babae na Lindel. Ayaw si Tubay. Ingon anak maging ng mga bayot, Juno, musukol o babay. Palaguton ko ni mo. Imong gisa akong kamot, Juno. Ay, kumuta! Huwag kong kabuta. Gipugnan ko na na. Agay! Kay di ay? Buhin na akong kamot. Di ko mutipon sa inyong grupo. Mga wa mo'y ayaw! Kamol ni mo! Ikaw ay may ayo! Be! Lindel, uy. Imo kinasamutan da. Nyay, samutan ba, oy? Gara kayo. Wala di sama kahambog at tawhana. Juno. Thank you, ha. You saved me. Kalagot! Sakit tas ang kumo nga yung gipugnan niyang suntokon ko na unta si Lindel da. Ugbisan sa kong pagwakli niya. Ako naman yun yung gisakitan. Kusugan kay siya. Murag putaw nga midapat sa kong kumo ang kamot. Animal tawahan na da. Usang gikalaki ini niya. Ungo o barangan baka ni siya. Hey! Tungo siya yung gibuhat da. Nauwawa na pugpong nga to ni Malina. Makalakot! Makalakot! Guba kayo ang naong ni Tyron sa kalagot, Lin. Juno. Sa iya pong paglugdot kanina nga imong gigunitan ang iyang kumo, siya dahil nagisakitan. Hala, Juno, pusgana di ay di mo, uy. Musamot gyud nga dili na gyud magkauli ang maayo ninyong pagtinagdanay, Juno. Dili ko tuyo malina nga, mao ko may tabo. Igon ko bipugong niya sa iyo tapos dapat ni Lindel. Dili ko gusto makig-away niya. Kaya giisip ko si Tyrone nga suod kong higala. Juno. Hala, no? Ikaw rin nag-isip ni Tyron nga higala ni mo, Juno. Pero siya, bisan sa unsa, kontrahon gid ka. Nagdumot na gid na siya ni mo. Mong ayaw gid pagkumpiyansa niya. Maog yun, Juno. Di ata maghisgot na. Sige na, magsugod na sa atong experiment.
Utsa, ang ko'y Ginoo ko, paglikay na lang kung anang Tyrone, Juno. Huwag mo kaya ang ilikayan niya, labin siya. Kaya huwag mong kisa niya. Siya maganda doon ay problema. Ay, maulagi, nakasabot man ko. Pero ingon ana nga nagdumot kit siya nimo. Ay, nagunaunaan ay. Huwag kaya ngayon kabalatan ko. Ay, Ginoo ko, tungod ra gyud na anang malina. Di na tapos yan ay. Mga tumgatas lungsod. Tana. Ay, oo, di ay, kadiyot kay mag-ilis ako, ha? Kang biliban ako ni mo, Prof. Draco. Sikat ako din ni Muti sa Santa Barbara. Iladom na kay ka sa mayor din eh. Ibang level ka, Prof. Diyan mo misugot ng mayor nga anhi sa tubangan mismo sa ilang municipal hall, mutog pang helicopter, nga itong gisakyan. O gipagwadyahan pag yun sa mga polis. Ikaw na lang mag-ako, Tadlong. Dako ko natabang sa mayor din sa Santa Barbara. Kung nga pa ko, dili siya mahimong mayor din eh. Mao ba, Prof? Tabangi sab ka ko, Prof, nga mamayor. Hanggaw. Hmm? Kanang naong ni mo, Tadlong, magmayor. Oh, Prof, nga no, di ba ko ang ngayon nga mag-honorable? Dili ka ngayon mag-honorable. Pero, angayan ka magmayor. Uy, nabulay mayor nga dili honorable, Prof, ha? Parehas lagi ni mo. Ngayang magmayor sa prisuhan. Sakit tayo sinultihan ni mo, Prof, ha? Sakit Grabe. bitaw. Sakit bitaw. Oh, Tadong. Ang very good ng gamay na kong atasikis. Okay, Prof. Ablihe kami kuhaon ko. Kana. Di, Prof, ha? Okay. Open the basket, Prof. Kini. Kinahanglang dadon tanis atong paglibot dinhi sa Santa Barbara. Oh, usap na mananapa, Prof. Murang na ginag-over-over. Unsay uber-uber. Gahalhal man nahong nimo. Di ba ba umre bito sa mga polis, Prof? Kalabang mingon sila, hello, over and out. Ay, long. Dili kini ordinary nga kahimanan. Usa kini ka high-tech nga detektor. Kabahin ni sa akong imbensyon para sa superhero. O kung sa mo po'y gamit, anak, Prof? Pinagi nining mong kahimanan, Tadlong. Masayran ug madetect nako kung naa ang superhero sa atong role. Usa! Wow! Mao ba, Prof? Doon na lang ta si Dipisyo nga nasunog ni atong miaging buwan. Diyan ang mga natrap sa sunog dito si Babaw. Naluwas sa superhero. Kaniyot sa, Prof. Murag naghago-hago, man lang kita ning imong kalaki. Hunong-hunong ka. Unsa? Gusto ka bang himong zombie, Tadlong? Ayaw taon, Prof. Oy, ayaw, Prof. Murag, lain na pala na, muon man kung mong sumbi. Ako ba, kung saan mga katuyuan ni mo ining imong tinguha, nga pagkuha sa superhero. Mangutana kag nga, no? Kay gusto kong mahimong labing gamhanang tao sa tibok kalibutan. Gusto kong kupsan sa iyong gahom ang superhero aron mo balhin kinikan ako, Tadlong. Hagbar manggugag sigig pangita niya, Prof. Ang ako, Ayaw Prof. pagsigig reklamo, Tadlong. Ay, Ayaw kalimot. Himo kong agawon. Mao nga. Andam gyud ka. Andam kang musunod bisan unsay gusto na kong imong buhaton. Nakasabot ka ba? Ha? Tadlong! Sa merkado lang o niya miihonong dungha. Nay, hapon naman. Aron di tabang gabian, ato bahinon ato palitunon. Ikaw sa mga gaan, ug ako sa mga bugat. Mag-apotan ta sa parkingan sa tricycle. Ha? Sige, mas maayo pa tuon, Jun.
Sige, ana na lang. Agturan ako ihatag mo sa parkinganan ang lista o ang kwarta, nak. Oh, Nay. Sa unahan. Tadi may mutag itong building na nasunog. Di may tao nga natrap. Dito si Babaw. Apan akong naluwas. Oh, Juno, ngano, mura ka magnakalitan, nak. David siya. Kung sakit ang ibati, laikidis kasagaran ka kong batiun. Kung may baginanglan sa kong patabang. Murag may gibati kong iniriya nga nakapakusog sa kong pulso. Kung sakit ang gibati, gano kini? Usa ba rin manalapa, prof? Kagasama ba ron? Ayaw mo rin silpon? Tadlong, Prof, ang akong gadget karong mitingog. Ni alarma. Kana nagpasabot. Nga ni aras palibot ang superhero. usa? Pangitaon to siya. Saba ka na, prof. Oy, basig, false alarm na. Kung say false alarm. Hindi ka kaibaw na, prof. From the word fall plus alarm. Sa ito pa, alarma sa mga buang. Kagwang! Iyo pag hinanggaw tadlong. Lahi ang false alarm sa false alarm. Pero dili kini false alarm. Ang pagtingog ni akong detector gadget. Ani agad sa palibot ang superhero. Maong pangitaon to siya. Pagdali! Kadiot sa prof. Asam na to siya pangita. Asam na ang superhero nga si kadagan sa mga tao din sa lungsod. Asam na, ha? Asa na? Ha? Oh. Ala! Uy! What's happening? Di ko suka alarma, prof! Kana pasabot tadlong nga dili kayo layo nato ang superhero. Pag-sure ka na, prof. Oy! Pagtor karong, surong ko nagduktok ng agtang ni mo ining gadget. Si prof, oy! May balik naman sa normal ang pagtingong niya, prof, ng gadget mo. Ha? O sabay pasabot, na? Nagpasabot nga nagkalayo. Nag-anam o kalayo na to ang superhero, tadlong. Hunahunal mo, prof, oy! Iutot ka na! Kay! Malapog mga prof! Kaya maghinanggaw ka mang buanga ka. Kadiyot. Katong tricycle nga dili pa kayo dugay ni Agi din na to. Murag mo katoy hinungdan nga mikusog ang signal sa gadget. Sakay ni atong tricycle ang superhero, tadlong. Prof! Dali! Bukto na to katong baong tricycle! Dagan! Tadlong! Dagan, prof! Dagan! Juno, ngano ka man? Ha? Wa man eh. Wa mo ko'y gisulti. Dili na mo'y akong gipasabot. Ang ako kung nganong kalit ka lang ng upaw, mamura kag gihuwasan. Wa na to na eh. Kuha na, may nahanggap na kong kabug. Happy na kong naulsa ka. Dool na lang tas merkado, anak. Nay. Nawa na ka itong murag iniriya nga. Ako na matikan. Nga nagkapakusog sa kong pulso. Lugar niya lang midihanong. Nay. Niyan na to. Kadiyot to nga. Aplite na mo. Balik ko sa kabiyahe na. Salamat lang. Kadiyot sa kay mga naog me. Sige. Nay, ikalapalit sa papalitonon di esplikado ha? Kaya ko papalitonon nga watin ni ugbug at ako na. Sige. Kadiyot kay ang lista o ang kwarta o. Pagkakutas, prof. Gago. Kinsay gago, tadlong. Huwag kumingon nga, dili ikaw, prof, ha? Huwag yun. Lagi, ha?
Unsa man tayo nasood sa itong utok, Prof? Ang gigukod man nato itong tricycle nga, pinagi lang sa itong tel. Nga nawa man tayo man nakaiyong tricycle, Prof. Nag-abot din no, na itong ginawa. Hindi na rin mo, Prof. Oh, miniwaluan na. Wala. May resulta na. Gihubag na ka, Prof. Ang akong tambal sa ubag tatlong, ambi, nag-abot na nga akong ginawa. Ambi na yun, ambi na yun. Kaya napadiayin ako, Prof. Oh, wala ni mo na da. Kaya nagingon ba diay ka? Ang gadget naman ni mo imong gipasigurog da. Ang imong spray sa ubag, da sa helicopter. Adali, atong-atong, Prof. Dagano na to! Tabagha ka. Imo kong patsyon talong. Ikay kuha dito. Ano lang ko magpaabot nimo? Mulingkod ko na plin. Sinabi na ron, makarelax ko. Pagdali dito talong. Musakay kong tricycle, Prof. Layo-layo na rabotag na daganan. Layo kayo itong municipal hall sa Santa Barbara. Oy! Sige, magsakay. Ayaw, sige, nagkag-istorya. Nagkaw na. Matod ni Lindel na ko. Nakagustusat ko no si Juno na ako. Ug mausanay ako nasabtan niya. Pero, nga nang wak man si manguyab na ako. Ay, Juno. Malina! Oh, ate. May nangita ni mo, ha? Oh, ha? Kinsa man? Si Juno ba, ate? Si Juno ba? Ako, Malina. Oh, Tyron? Ikaw? Ngano ni Aka? Unsay tuyo ni mo? Malina, sorry kaya. Nakita na nako akong sayop nga nahimo. Mao nga mga sorry nimo sa tabo dito sa eskwelahan. Ganon diri makamangayo og sorry na ako. Nilindel unta og ni Juno. Eh, kaplaka. Mga isa ko sorry nila. Pero, wa man dito si Juno sa ila. Wa sa silindel sa ila. Basin, nag-uban to sila. Oh, unsa? Wagi ko maingon nga nag-uban gid sila. Ang akong gisulti nga, basin nag-uban sila. Kung wa ka nila ing toyo, pwede na tingali kang mulakaw, Tyron. Unsa? May mga assignments pa kong atimanon. Pero, wa pa man ko nimo tubaga sa akong pagpangayo og sorry nimo. Dili ko magminao, Tyron. Dili pa ko makatubag nimo anang imong pagpangayo og sorry. Pero, nga naman, Lynn. Mangutana kag ngano? Tungod kay wa na ko makita nimo ang imong kasinsero. Malina. Sayon na kayo ang pagsulti nga. Nakita na niya ang niyang sayop. Pero sa iya palang pagsulti ganiha. Nga basig nag-uban si Juno og Lintel. Murag buot ning ipasabot nga nagkasabot ang duha. Ugod sa may rason nga misulti siya ato. Maong diligyo ko makatuo nga sincero siya siyang pagpangayo og sorry. Nagpakaaron ingnon lang gid si Tyron. Iset, makalagot! Huwag yun ba da si Malina sa kong pagpakarong ingno da? Bright ganing babayan na da. Ha! Pero, nasugdan ko ni. Kinanglang magpakaroon ingno na lang ko. Kay gusto kong mabalik ang pagsalig nila nako. Labi na yun ni Juno. Aron ako kimaybawan ko noon sa iya kalaki. Kung nga nung nakabaton siya ingon ni Adto nga kusog. Dinibitaw ko no si Tyron sa amo, ingon si kuya nako, nangita ko no nako. Kay buot ko nung mangayo og sorry. Unya, Lindel, mutuo ka niya? Nga no, kwit. Katuhuan mo ng naong ni Tyron. Aw lagi. Abi na kong madaka sa iyang kagwapo. Sa una, gigwapuhan siya ko anak niya. Pero sa iyang ipakitang batasan, batik na kay siya para nako. Layo na kay siyang Juno bisan unsa, no? Ang akong gilainan, og nakaingon gyud ko sa kong kaugalingon nga dili gid siya tinud-anay nga nagbasol. Og dili siya sincero sa iyang pagpangayo og sorry. Kay wa lagi kuno kas inyo.
Og si Jono po, wapod ko na sa ila. Miingon siya nga, basin ko nung nagkuyog mo. Ha? Sinyalan siya? Yabag. Sir, kinag-booking niya nga nagpakuring nun lang siya. Plastic, hambugiro. Diin man day ka, Lindel. May gisuko man ba si mama na ako? Atuon ka na to si Jono sa ila. Nya, Lin, hapon naman. Basi magabian ta. Ugma na lang kaha sa eskwelahan. Mas maayo tingali nga karon na lang. Aron mapasidaan na to si Jono sa pagpakaron ingon ni Tyrone. Duha bitaw ta. Wa man ka si Juno sa ila, ingon ni Tyrone. Naa na tingali ron, uy. Ganiha naman to. Ikaw? Okay naman ka, ha? Okay naman. Sige. Mga to ta. Sige, tana. Salaman ka, Prof. Okay na ka? Marag, wala naman ka muhagal diya, ha? Wala ka kutase, o wala na mag-abot ang imong ginhawa. Okay na ka? Are you alright, ha? Okay na ko, Tadlong. Okay na ko. Mayo noon, Prof. Di ka ba ayaw magpalabi kayo ng imong pagpagita sa superhero, Prof, oy? Kay kuyaw mamatay na lang ka, Prof. Di pa rin makita pagbalik ang superhero. Tadlong. Prof. Tadlong, ang tricycle niya itong gigukod ganina. Kung gituhuan nga gisakyan sa superhero. Mihunong din sa itong tugod. Tanawa! Unya, Prof, ha? Usa may naana. Ang superhero. Usa superhero nga wame sakay, Prof. Nag-atang mo nagpasero ang driver na. Nagahuwat na. Wag ka magamit sa imong utok. Wag ka magamit sa imong utok, Tadlong. Pangutan na to, di iniya ihunong ang iyang pasahero kaganiya. Unya, napakaro sila dito. Kita na kay huwaton, Prof. Kung dili sa dapit, di iniya gikanao kanya pasahero. Sa dapit na lang din mo sakay katong iyang pasahero. Paingon din sa lungsod, Tadlong. Ha? Suntukon ta ka. Dali, atong sukit-sukiton. Ayaw ka bala ka, driver. Kung katong imo pasahero kaganihan at tiguang babae o batanong lalaki, mibayad, ni mo og balik usa ka biyahean. Usa ka trisikulan, bayaran ka na ko 5 ka trisikulan o pasubrahan pa na mo. Basta matutulan lang yun minimo. Kung asa magpuyo katong imong pasahero kaganihan. Katong inahan. Katong kang inahan o kanak, sir. Basta katong imong pasahero kaganihan. Databi dito, diin sila misakay nimo, ha? Mo kana ang importante. Unsa? Pasadaan lang ka na mo, Juno, nga dili mo kumpiyansa ni Tyrone. Kaya ampot ko nun sa motibo niya nga nung kalit lang kunuhay siyang na maayo. Mauna, Jono. Salamat is niyo pagpagabana, ha? Balina, Lindel. Imposible tod kayo nga sa ingong lana kasayon. Sa ingong lana kadali. Mausab siya. Bitaw, maong mianhi gid mi si Lindel ni mo, Jono. Mga Inday, Juno, anak, andam ng panihapon. Uy, hala. Mga to naman gud mi ng bensya. Dili pa tuod nang. Ikaw gid, Lindel? Ayaw niya na mo panguli kung makapanihapon na mo. Hala. Ayan niyo balibari ang grasya. Dali na mo. Manihapon na ta. Pero gabiin naman gud, Jono. Layo para ba ang amo? Hala, si Malina pa. Si Juno pa. Hala no, ihatod kita niya. Di pa Juno na. Siyempre. Kangit kita aron. Maon sa panamusdahan. Lahibaw na mo ko ng panahon na. Naanta na binuang. Mao cute. Katiyo ta, kay may tricycle nga mihunong sa tungod. Ato na lang mo daan sa kusina, Juno, kay susiho na ko kinsa ning miabot. Sila na siya dahil nagluto ining tinuwa, Juno. Lami ang mo timpla ni nanay, oy. Nganong nagnanay man kag ng bensya, Lindel? Ikaw gid, Lindel? Ayaw lagod pag selos lingkod. Kumidya naman gud to.
Uy, kadiyot niyang duha, ha? Kadiyot lang kayo. Gitawag kong nanay Binsya. Sige, Juno. Di para ba may mangundang og kaon Juno ha? Kay lami kay luto na naibin siya. Kaon lami ha. Si Lindel, Uy, Juno. hindi mo na. Oo, sige, kadiyot lang. Nay Binsya? Nay? Anak, dali. May nangita nato na duha ka tao. Abi na ko kauban ni mong giingon ni mong nangita na mo. Driver. Wadong mo. Kakuyog naong itong duha. Unya, dadon ako nga ka mga kriminal itong naong nila. Unsa? Ginoo ko, Juno. Nay, ay kaduk. O diba, gisulan man ka kanila. Di man mo sila gihatod. Dito lang ko sila ito sa Pikas Barrio dong, oy. Kanang layo din, Kinsa magkakatong mga tawanan, Juno. Ambot lang, Nay. Huwag ko may baho. Pero, Nong, magkahulagway ka ba yun sa ilang mga itsura? Naabot lang ka dong, abot lang. Tungod sa kakriminal nilang mga itsura, marag maglisod din ko. Nakatultol ka uroy din his amo, no? Bitaw, Nong. Nga nung di man ta magkatultol nga. Kita din is bukid. Di siya wata makailas mga ngan, pero mag-inilhanay mo ta si itsura. Magkamayong naman tas mga tao rin kung asa nagpuyo. Usa pa, ako, driver ko tricycle ko, suito ko sa mga tao rin sa ato. Salamat yun kayo ni mo, Nong. Unya dong, kanin, dahi. Doon na lang ko ha. Basta ang importante, nakapaybaw ko ninyo nga. Kay basin bag, kinsaw, kung saan niyo tuyo at mga tawanan ninyo ba? Ay, salamat kaayo nimo. Kinsa ka neto'y imungan? Ay, Timoy. Biyuda na taon ko. Pares ni mo nga. Biyuda na po. Uy. Kinsa ko'y nagsulti nimo? Ay, kita lagi din lagi. Ay, Uy, salamat nimo, Timoy. salamat kayo ni mo, ni Timoy. Wais pa yan. Sige dong. Ito na ko. Nay, ayos ha. Oh. May ihatag ko ni mo. Kadito kayo. Gamay ko palipay sa imong pagtabang na mo. Ayaw lang dong. Oy, mula ka magdili taga-ato, oy. Ayaw ko balibari, Noy. Biyuda na ba ni nanay? Ikaw, Juno, anak na. Kadito lang kayo, Noy, ha? Pag-istorya sa mo sa Nay Binsya. Kadito na kayo. Halin no? Kinsa ka tong mga tawanan no? Kakuyaw lagi sa panahon ron, no? Unsa may imong huna-huna ato nila, Juno? Kinsa man kaato sila? Oo, ako'y ideya, Malina. Pero dili lang para na muna, Nay. Para sa ninyo. Natungtanan din, nga di kita mo kumpiyansa. Kaya lisod kayo panahon. Yan nasa yuta mga panuay. Hala, uy, nahadlok na hinong kong ulis amo. Pwede anhilang ko higda sa inyo, Juno, be. Ha? Naunsa ka diha, Lindel? Na, si Malina pud uy, alam po dayon pag selos squid. Di man bitaw kumutupad ni Juno kung musugod sila sinang Binsya og Juno nga ano lang kumuhigda sa ila. Dili ba may pasalim ko ninyo? Nga ihatod mo sa inyo? Manghuligin mo daw sa inyo. Di ko gusto magkadungutag bating istorya sa mga tao. Aw, sige, mauman ka ha, okay. Ako'y unang ihatod siya niya ha. Wala problema, Lindel. Iuna ka na maghatod ni Malina sa inyo. Uy, tayong pasa, palain. Ako lang na iuwahi, uy. Ha? Nga naman? Makalugar yung mas Malina. Uy, makadisturbo ninyo. Stilan ni mo, Lindel. Ikaw, cute, Lindel? Bilip ko sa mga gilikarang Lindel. Huwag yung problema. Bising nadugay si Lindel, pero kaya ito gihatod sa ila. Okay na sila. Maayo man ginang mga ginikanan ni Lindel, Juno. Suod man ginanamo sila. Uy! May kakos ka na ako. Juno. Malina, Juno. I love you, Malina. I love you too, Juno. Juno. Wa na malig ka magtakiag lakaw. Wa na sakit imong tiil. Kalit lang nga nawa ang sakit sa akong tiil, Juno. Tungod ni mo. Ikaw, Gud. Bitaw. Nga nung kalit man lang kaningisi diha. Nahimutan ko na kung nauna gisulting Lindel kanina. Nga,
Magpauhin ta siya paghatod kay basi kunog magkalugar ta. Kung siya pa to ang uwahin ni mong gihatod, sa ato pa, kamuuntay makauyab. Kay paray kun og unaw-nahon baya na siya. Ikaw rin akong gugma. Ug ikaw lang. Juno. Usan may dapit ang atong nabtan, Prof. Kamingaw din dapita. Wala may mga bahay din, Prof. Animal! Wa ba ka na binuangi atong driver nga atong gisuhulan? Aw, dako kay posibilidad, Prof, pag binuangan ka atong rabira. Kaya bisag ako naman tingali, kung ino atong kus kagatos na imong hatag, di sabi tiga tarongon og hatod, oy. Tadong, may gisulti ka? Aw, kuan, Prof. Matod ko, Prof. Galante kayo ka. Buisit! Pangita og tricycle nga masakyan na balik sa lungsod Tadong. Animaling kalakihan Makitaan ko nagbalik tong Rivera Labod nagyo ni Hiway Dila. Kinsam ka itong giuniti mo Nga 2 ka taon nangita na muna na binsya. Wa ko'y mauna sa hisurado nila. Iwa mo klaros ni Timoy sa pagkulagway nila. Pero, si Malina, wa ko kapugnya akong kugalingon. Ug ingon man siya. Madagsama may pagpati. Unsa ba'y pakasultihan naman ako tayo ba? Bart, gusto kong magklaruhay ito So, unsa ba? Asa magigadapi ka? Nako ni Juno. Ay ko patubaga na Tyrone kay parehas naman mong mga amigo. Kung mao na, tabangi kong magkasulti mi ni Juno. Kay gusto kong magkauli ang maayo na mong kabubutan. Ah, seryoso ka Tyrone? Wa ka makadungog sa kong ha? Mura mang gudog ang ako ba? Murag Unsa? Waoy! Bart, usas akong gusto may tabo na makigklaruhay ko niya. Kung muhatag ba siyang pabor na ako ngadtong Malina o dili. Ha? Kay wa pa di ka may baw Tyrone? O, sa unsa man, ha? Uyab na maguna nila Juno og Malina god. Unsa? Uwa pa man si Juno. Giingnan man ang tato na ako siya nga. Dapat dili siya mo abot sa eskwelahan nga apiki na. Ay! Ikaw, Gudlen. Nagpakuyaw man ka, uy. Nag-unsa man ka din oy. Kasi may gisikin mo glantaw sa inahan. May giwat ka? Oh, may giwat? Uwa man gud. We, sure. Nagwat ang Juno, no? Pataka lang kada. Ay na lang ta. Ikaw no mulimod, bagid ka. Sulday ko tinuoy. Daga naman kay mga istorya, quit. Unsay istorya ha ba? Siya, uy. Over, ha? Murag dili amika. Kay unsa lagi? Uyab naman ko naman ni Juno. Ha? Liars go to hell ay pamakak. Ikaw, Gud Lindel? Uyab naman, no. Nagkasilabot naman, no. Ambot ni Juno. Pambut-ambut pag yun. Ikaw, ha? Suod ka ayo ta. Unya ako na inoy. Uwahing na hibaw. Sorry, Lindel. Maana di, ha? Parehas lang mo si Juno da. Huwag magsaba-saba. Ala na si Juno ay. Sila nagpaingon din sa eskwelahan, no? Oo, siya na. What? Pahiyo mo, Roy. Nalipay siya kay niya na iyang Prince Charming. Ako kaini. Kanus ako kumakauyab. Uy, hala, Lindel. Si Juno, gisugat nila ni Tyrone o Bart. Ha? Tingali ko silang buhato ni Juno. Ay, kabala ka, Juno. Di mo kong makikaaway ni mo ba? Gusto lang kong makiksulti ni mo. Usay, pagkisultihan naman ako, Tyrone. Hapit na naman, Bill. Pwede sa resist na lang? Nag-resist na lang Tyrone. Hawa sa good Bart. Huwag kay labot ni nga mong istorya. Biyay sa mi. Sige na. Bart, pwede biyan sa namin sa Tyrone? Okay na. May problema ito, no? Pero, Tyrone, way away, ha?
Kita-kita ra mga amigo ko dinigod. Way unay. Ay, kung tudlo, Ibert. Lakaw na. Sige na. Ato ta sa ilawom sa kahoy magsulti, Juno. Abi ni mo, Juno, agbayra unta ko magsulti ni mo, pero mauwaw lang ko. Gusto ko nga magkauli unta ang may natong relasyon ba. Kung unsa man ang mga butang nga wa ta magkasinabtan ay patch up unta. Kanindot anak taron kun mauna. Ako wag gyud problema. Usa pa, wa mo maguna-una nga nag-away ta. Kay amigo man gyud ta. Di ba, ang ako manggod ba nga, may nahimo kong sipyat nimo, ninyo ni Lindel ug Malina. Di manggod tingali ni Maingon ini Juno kung gitabangan pala unta ko ni Malina. Pero mao lagi. Nakadungog naman kog laing istorya gud. Nga uyab naman day kuno mo. Ug mao ni gusto na kong klarohon. Kung unsa gini ka tinuod, Juno. Unsa man? Uyab na gid mo? Ha? Juno? Ano ka mo tingog? Taron, sorry.